Exodo 27. Unya, paghimog halaran nga akasya, himua kining kwadrado, 2 by 2 ka metros ang gitas-on ug gilapdon ug 1.3 ka metros ang gihabugon. Butangig sungay-sungay ang upat ka iskina niini. Himua kining unay sa halaran ug hapinig bronse. Paghimo usab alang sa halaran ug mga sulanan sa abo, mga pala, mga panaksan, mga sabunganan ug mga sanga sa kalayo. Kinahanglan nga bronse ang tanang kahimanan sa halaran. Paghimo usab og rehas nga bronse alang sa halaran, butangig upat ka bronse, argulya nga gunitanan diha sa eskina sa rehas sa bronse. Ug ibutang kini ilalom sa ngilit sa halaran ug ipaabot sa sukaranan sa halaran. Unya, paghimog yayungan nga akasya alang sa halaran ug hapini kini bronse. Ibalhog kini diha sa mga argulya nga anaa sa isig kakilid sa halaran, inigdala niini. Ang kahoy nga halaran himuang hawang sa ilalom. Himua kini sumala gayud sa sumbanan nga gipakita ko kanimo sa bukid. Kurala ang tolda ug sa dapit sa habagatan tabilig pinong lino nga 44 ka metros ang gitas-on o sa usa ka kilid. Tukura kini sa 20 kahaliging bronse nga gipasukad sa 20 kasukaranang bronse. Apan ang mga sabunganan nga gipatapot sa mga haligi ug ang mga bangan niini plata. Ang amihanang dapit buntangi usab og tabil nga may 44 ka metros ang gitas-on ug patinduga kini pinaagi sa 20 haliging bronse nga gipasukad sa 20 kasukaranan nga bronse usab. Apan ang mga sabunganan nga gipatapot sa mga haligi ug ang mga bangan niini plata. Ang mga sabunganan dapit sa kasadpan butangig tabil nga may gitas-on nga 22 ka metros ug butangi usab og 10 ka haligi og 10 ka sukaranan. Sa dapit sa silangan, ang koral may gilapdon nga 22 ka metros. Ang tabil sa usa ka pika sa pultahan may gitas-on nga 7 ka metros ug may 3 ka haligi ug 3 usab ka sukaranan. Ang pikas nga bahin sa pultahan usab may tabil nga 7 ka metros ang gitas-on ug may 3 ka haligi ug 3 usab ka sukaranan. Diha sa ganghaan butangig tabil nga may gitas-on nga 9 ka metros sa asul, tapol ug sa pula nga dilana ug pino nga lino nga binordahan. Patinduga kini pinaagi sa 4 ka haligi nga anaa sa 4 ka sukaranan. Ang tanang haligi sa koral kinahanglan banga nagplata ug ang mga sabunganan niini kinahanglan plata usab ug ang mga sukaranan niini bronse. Ang koral may gitas-on nga 44 ka metros, 22 ka metros ang gilapdon ug may gihabugon nga 2.2 ka metros. Ang mga tabil hinimo gikan sa pino nga lino ug ang mga sukaranan bronse. Bronse ang tanang kahimanan nga gamiton diha sa tolda, lakip ang tanang ugsok sa tolda ug sa koral niini. Sugua ang katawhan sa Israel pagdalangan ha kanimo sa labing lunsang lana sa olibo, alang sa lamparahan aron ikapahimutang ang usa ka lamparahan nga magsiga kanunay. Si Aaron ug ang iyang mga anak mooy mag-atiman sa lamparahan diha sa tolda, diin ang Dios makigtagbo sa iyang katawhan.
Ang mga lamparahan adto ibutang sa gawas sa tabil at tubangan sa sudlanan sa kasabutan. Magsiga kini sa atubangan sa Ginoo gikan sa gabii hangtod sa buntag. Kinahanglan nga kining sugua tumanon sa mga Israelita og sa ilang kaliwatan hangtod sa kahangturan.